21 minutos di pa mag-alas 5 sa kapunon. Agit eh! Tukiki! Talighay! Bahak-hak! Katawa! Hudyata ang serbisyo publiko! Uban nila ni Tatak Daluyoy o kasamang Max Andreno! Panyaman Voice Portion! Estudyante, istambay! Daluyoy, unsay sikat na restaurant sa Pampanga. Akuan, kining Mikini Rogers. Unsay sikat na kanalan sa Nueva Ecija. Kuan, Biolibi. Unsay sikat na kanalan sa Kainta. Akuan, KY Fried Chicken. Ang sikat na baligyanan o balot sa Batangas. Akuan, Starbucks. Ang sikat na kandingan sa Tarlac. Akuan, sagot, sagot, sagot kita. Stage side ba? Og niadtong panahon ang mga sikat ka singer niadto, mao sila si Great Caruso ug si Mario Lanza. Mga tag-as kay ito silang tingog. Ingon ini Ho! Rikitik-tik-tik! Murag singer bas kapilya. Unya, kay sila man lagi ang sikat kaniadto. Ako silang gisundog-sundog. Giduplikitan nako ang ilang tingog. Ang nakalisod kay Italian man ang ilang litra. Ug dili man kong kasabot. Mauto nga, naghimo na lang sa kong binisaya nga Italian. Nga anggid-anggid sab sa stage side. Ingon ining akong himo. Panting di mabili, nila kong daw kaki, kaywa kalaki, triti kong pari, nilaminate ni kumari, kay ganong swerte. Kunya, pagkahuman ni Marilan sa Megala, laing misikat nga the king of rock and roll sa Amerika, katong tao nga gwapohon, nga liwat na kong jutay. Megala, si Elvis Presley. Kung baby suntungan, hininga kong purma, bisan tuod ug walay kwarta, bati pang hitsura, abanda ko. Ako og Teddy Bear. Ang Teddy Bear ko, baby, ihatag ko gunite, punya iwise-wise, dayon dula-dulai ang Teddy Bear. Hanggang sa akin ang Teddy Bear. Gikan ni Elvis Presley may gala. Doon na sa laing misikap sa Amerika. Usa ka dakong tao, guwapo gyapon. Dinhi na sa kumubaling-bing kay lami makay muhagod siyang tingog. Mga higala, si Tom Jones. I saw the light in the night and I peeped at the window. I saw a boy and a girl, sa kwarto. She was Delilah. Gidubol cross ko niya si Samson ang nabana. Samson ang Delilah. Samson ang Delilah. Nag-divorce sila
wala madugay. Kay si Samson ang panuway, bayot man di ay. Unya, kay gara-garaon maging Pilipino mga higala. Kay gikan sa Pilipinas, misugod og sikat katong usa ka mubuon insikon nga tao. Nga ako na sa gibalingbingan bisag lokal, mga higala, si Eddie Peregrina. Together again, all my tears have stopped falling, and nothing else matters. We're together again and again and again. Amen. Lain pa yung singer nga misikat na gala sa Pilipinas, mao katong usa ka Amerikanong made in the Philippines, nga akong gisundog-sundog usa. May gala, si Victor Wood. O ginabuhi, yug-yugon di na mo gahi. Kung imong pugto, mupulot man lang hinoon. Unya, gikan may gala sa Kabisayaan, duna usay misikat ditong usa ka Bisadya. Usa ka Bisadya nga itumon, dakon nga tao. Guwapohon, pero ako muliwat niya. May gala, si Yoyoy Villame. Manoy, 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 discount na ko, manoy. Dili na bayo, dili na girlboy, taas na kong tumoy. Gikan sa Bohol. Unya ka ng Bohol og Cebu nagtapad ra man na. Gikan sa Cebu, adunay laing misikat nga singer. Nga ako usab gisundog-sundog hangtod karon. May galaway lain si Max Surban. Ako walay kilungka. Cebuano sab siya. Abaw ka namin bitiapro. Sa Bacolod kag Iloilo. Kay ako ginumero uno. Nga asindiro sa tubo. Ako inyo patingon, abaulit tigid ne kaayo. Kay sa amon iya ang kwarta, ginapi ko ginabala. Sa kinambugay magkauta, ako waray hilungbuka, usibuang usap siya. Sa kinambugay magkauta, ako waray hilungbuka, usibuan o sabsiya. Mabato pagit sila sa aton? Usa ka adlaw na nagsultian ay anak ug inahan. Atong sundan kung unsay gipanagsultihan sa inahan ug anak. Og Olia! Mama, nganong jotay naman ka madakon. Mag-shopping ka, Mama. Ay, kuan manggod. Makadagin ko mga natupulang lakaw-lakaw na ko anak. Makadagin ko daghang mga blouse, calzones, t-shirts, panty, bra, ug daghang pa kumadako mag-shopping ko anak. Bitaw, Mama. Unya, karon naman diyon, Mama. Kuha manggod, anak. Kuha manggod. Daghan ang bumutang yung CCTV o sa mga malls. Ano man diyan, Ma? Daway maklaro na kayo ko. Mabdos ang dalaga nga anak ni Dalmasya nga si Cordapia. Atong sundan kung usay nunggan nga ni Mabdos man si Cordapia nga anak ni Dalmasya. Og Olia! Mama! Hoy, Cordapia! Giingnan ta ka may hanak ka.
pastilan nga luwi tao ka magbaging na tikain taon nga kanay mo hinigog mabadlungan na. Ya kung hikapon ka sa imong uya baga na imong dughan, ina nga don't. Isultihan tika nga, hikapon imong dughan, ina nga don't. Kung hikapon sa imong ubos, ina sa stop. Isultihan tika baga daghan. Uy, ano ni Mabdos mental ko? Ano ni Mabdos mangkanga luman? Ginang tika nga kung hikapon ka dugan, sorting down. Kung hikapon ka sorting stop. Ano ni Mabdos mental ko na piyap? Kuan mama, ako bitong isultihan nga doon. Yang hikap akong dugan. Kung akong suka na stop sa nagihikap akong ubos. Unya lagi nga ni Mabdos ka ba yung tao may hana ka? Yung gitaro gihikap mamang ibabaw ko ubos. Di akong gisingitan og don't stop! Don't stop! Kordapya, my kordapya, ka-beautiful mo kordapya. Ang magtanaw kanimo, malibat ang mata. Kordaping, my kordaping, kahamis sa imong aping. Kalingkod mo, cute daw luyat nga saging. Kung ako'y makakya ng brand new mong gugma, kajakpat ko kahakay bal mga angka. Aman baya kung simba ko, sa lain o kong bisag masekanhan ka na, daginoton ko. Oh my darling, kordapya, pautang nga akong gugma, sa masipang halok mo ako patilawa. Kordapya, Miss Kordapya, first come first serve. Ako diba, dawatan na kining nagdugnot kong gugma. Kung ako'y makauna niya ng brand new mong gugma, agad ba't ko kakay tal mga angka. Apan baya kung simba ko, sa lain o vertikan ako, isat masekanhan ka na, daginoton ko. Oh my darling kordapya, pautang nga ako gugma, sa masipang halok mo ako patilawa. Kordapya, Miss Kordapya, first come first serve. Ako diba, dawatan na kining nagnugnot kong gugma. Aron makauna, Kordapya, sige na. Okay, wala ang panahon magkasama sa nga ni kasamang Atty. Rufil Banyok, ang among station manager, sa nga ni kasamang Aida Tambo sa among program director, akong co-pilot kasamang Lito Malispin, manamilit sa usap kabit kaninyo, daghang salamat sa pagpaminaw, ubal ka rin po na ni kasamang Ernest Villarisa, kinis kasamang Max Andrino, o ni Radyoman Daluidoy.